Welcome back mga kapuso. Nagtanaw gyapon kamo sa GMA Regional TV Live. Ug karong buntaga makauban nato ang usa ka Cebuanong para-athlete nga maghatag kanato og inspirasyon. Gumikan sa iyang kadaugan ug kauban usab nato ang very supportive nga founder sa PADS aron mas palawman ang atong kahibaw kabahin sa ilang sitwasyon. Wala na himong babag nining batanong gikan sa Mandawi City ang pagkaputol sa iyang tuong tiil sa pagtuman siyang pangandoy nga makahatag og garbo sa atong nasod sa natad sa paugnat sa kusog. Siya si Ken Tumangan, kinsa aminadong usa ka sport enthusiast kaniadto pa lang ug gani mahiligon siya sa basketball kaniadto. Naputol ang iyang tuong tiil gumikan sa bone cancer. Ning bag-uhay lang, garbog tungog ang iyang nahatag sa sugbo human nag top 3 sa usa ka obstacle racing course. Nagtinguha siyang malakip sa national team ug mamahimo lang kining posible kung adunay igong suporta. Mga kapuso, let's all welcome ang ato ang para-athlete Ken Tumangan, ang second placer under P2 category sa obstacle sport racing, and Sir John Paul Manes, ang founder sa PADS. Mayong buntag, Kent and Sir John Paul. Please greet all our kapuso. Mayong buntag, Ma'am Cecil, and mayong buntag sa tanang viewers sa GMA Regional TV. Mayang buntag, viewers. Kent, first of all, congratulations sa kadaugan nimo sa obstacle racing course. Can you share this milestone sa ato ang mga viewers? Sa 2019 ko nag-start ani nga sports. Then na top 1 ko sa giheld nga qualifying diri sa Cebu dito sa SMC side. Then after ana is unfortunately niagi og pandemic. So wala madayon ang mga qualifiers. Yeah, so karon pa nabalik, then karon na top 2 gyapon ko. Wow, congratulations. After this win, Sir JP, usay next nga inyong gitinguha? So natay round 2 sa qualifiers sa Manila gyapon no karong April 22. Pero this time a way longer distance, 3 kilometers na siya na obstacle course, and hopefully makasulod gyapon si Ken sa top 3 para dako kayang chance na ma-included siya sa national team na slot in which mo compete pohon karong tuiga sa Belgium. Ikaw, Sir JP, you have been very supportive sa ato ang mga para-athletes and mga PWDs. Kasi nakapaaghat ka nimo, sir, to start and to found PADS? So, I committed to my best friend na who was deaf also. Yeah, after his death, mo to gisugdan ako ang pag-engage sa volunteering sa atong community, and nagdako ko na surrounded by persons with disability. Kaya ako ang mama usa ka doktora na nasa City Health Department sa Cebu City, didto na obserbahan og na murag na emulate gid sa ako ang pagkatao ba. I see. Ikaw, Kent, we'd like to humbly ask, usay sitwasyon nimo kaniadto nganong nahimo kang PWD, Kent? No, katong kompleto pa ko. I am very sporty jud. Basketball ang akong pinakaganahan nga sports. So basketball pod ang nag-cause para maputol ako tiil do sa cancer, basketball injury. So after ana is taas-taas yung kong nagian, usa ako nabalik nga na dawat nako nga usa na ako ka PWD ba. Then nakita na ko ang PADS tungod nila Sir JP o katong usa ka athlete nila. Dito na ko nakita nga daghan mas naglisod pa nako. Then na-inspire ko sa uban like kanang mga polio. Wala jay kusog ilang tiil. Unlike nako nga daghan pa og makaya. So mo to na-engage yung kog sports, naningkamot ko nga makasuod sa mga national team, nahimong competitive. Very inspiring kaayo ang imong istorya, Kent. Makapadasig kaayo. Usay naka-motivate kanimo to get out of that dark side, no? So, o imong gi-embrace ang bag-o nimong kahimtang. Number 1 no, nag-motivate nako akong pamilya na ni-support din sila through sa akong journey ba. Then number 1 is nag-pray jud ko sa Ginoo nga, Lord, please help me na after manggod amputed is naagi kog depression, mga down kayo nga moment ba nga wala ko kay baon sa kubuhaton. So may nakita dyan ako ang PADS sa Sir JP. Sir JP, usay mga interventions ninyo sa PADS to help out sa mga PWDs nato?
So in 2016 nato ang gisugdan ang adaptive sports and recreational rehabilitation diri sa Cebu, no, after our training dito sa US. Nag-create tag programa na mo strengthen sa program sa DOH, which is community-based rehabilitation. So kini ato aning i-provide sa mga persons with disability para nila Kent na i-engage sila into sports or adaptive sports. I-introduce nato ang mga fitness programs, ang atong i-modify ang sport para makadula ang usa ka person with disability. O pinagyan na ma-address ang ilang psychosocial aspect na makagit over on niya sila sa ilahang pagka-disabled. Wow, very nice program, very effective gayud Sir Busa. Before we end our interview, Kent, Sir JP, saan na mo pagtabang kaninyo? How can our mga kapuso help you and support you sa inyong mga tinguha ug umaabot nga mga proyekto? Start with you, Kent? Kent? You can help us through PCH Pods or me. Come on, sir. Natay ongoing na campaign para kay Kent, no, sa mga umabot niya ng mga races. Natay GCash. Pinagi lang sa ato ang Facebook page, mag-message lang sa dito if they are willing to sponsor or donate any amount of money para masuportahan nato ang mga programa. Ngayon ako aghat ang atong mga local government units to work hand in hand with PADS para daghang engagement through sports and rehabilitation ang atong mga persons with disabilities. And lastly, Kent, usay mensahe nimo sa mga kauban nimong PWD ug adunay mga kakulian sa panglawas. So sa tanang PWD, no, this is not end of the world. This is a beginning. Magsugod ta, then engage tag sports. Wala may mawala sa ato lang suwayan. Sige, thank you. Nindot kayo to. This is a beginning. Thank you so much, Kent and Sir JP, and Godspeed sa umaabot pa nimo nga mga race, Kent. Thank you. Thank you so much.